Yerevan. So, Uli pa may. taro mo sa akong dali. Hold yan ko yun. Kadihang, kinahanglan nga, kamo uli may kim para mag-ilis. Mag-ilis kayo. Ano? Ano kayo? This is our last night here in Yerevan. Every night is... The year na may balik eh. Oh. Ano? Ulo kayo magsigig ka na, kurog-kurog na. Kunya ang mga tao diri anad ta kaayo. Kasi kina silang lagaw nga. Wala lang, normal lang. Ano sila? Sabi kinahanglan yung tigo para ma-observe mo. Pero in fairness ha, akong ubo dali kalma gid ja. Kay grabe akong ubo. Kalma gid akong ubo dali. Hopefully masapon pa namo ang mga show. Nay. Nay chimenea tanaw guys. Nay ga show. Amo sa gipita no guys sa dapit na kanta. Dili na kay murag na nagdili na. Nay ga perform. Nagilis na nawala. So nara si Manang. Nakakanta sa upuan. Hello ma. Nag-perform that every night daw. So mara siya sa akin na maka Europe na. Oh, sa France. Sa France. Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We will make a sound out in the dark where no one sees us. The electricity between us, out of bounds. I can only be free. So karon man dumi sa supermarket. Open siya 24 hours, so dito may mamalit. Kaya para masulod na mo ginainis ng mga luggage. Para ugma, among ruta ugma is Republic Square, ang Cascade, then try naman sa ilang museum. Take me where you go when the sun goes down, like a